Matthew 25 and verse 34, dali kinahanglan kamo mo tindog kay madugay ta o basa sa English o Bisaya. Matthew 24, kung nana say amen? I said 24, I meant 25. Matthew 25, verse number 34. Then shall the king say unto them on his right hand, Come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was an hungered, and ye gave me meat. I was thirsty, and ye gave me drink. I was a stranger, and ye took me in. Naked, and ye clothed me. I was sick, and ye visited me. I was in prison, and ye came unto me. Then shall the righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungered, and fed thee, or thirsty, and gave thee drink? When saw we thee a stranger, and took thee in, or naked, and clothed thee? We're in Matthew 25, now we're getting ready for verse 39. Or when saw we thee sick, or in prison, and came unto thee? And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. Then shall he say unto them on the left hand, Depart from me, ye cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. For I was an hungered, and ye gave me no meat. I was thirsty, and ye gave me no drink. I was a stranger, and ye took me not in. Naked, and ye clothed me. Ye clothed me not. Sick, and in prison, and ye visited me not. Then shall they answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungered, or athirst, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not minister unto thee? Then shall he answer them, saying, Verily I say unto you, inasmuch as ye did it not to one of the least of these, ye did it not to me. And these shall go away into everlasting punishment, but the righteous into life eternal. I think I am going to read it in Visayan. Kaya ganan ko kamo maminaw gayud. Kay murag si Kristo nagtudlo dere nga maluwas ta pinaagi sa pagbuha ug mayo. Murag gayud. And ang mga tao nga ganahan mo tudlo nga maluwas ta pinaagi sa buha, nahigugma gayud sila nini nga passage kay wala sila nakasabot. I'm going to help you understand it tonight, but I want you to hear it. So, kung wala kay Visayan Biblia, paminaw lang, and I want you to listen and not tell me, but to yourself, I want you to think about what does it mean. Unsay pasabot ni Jesus dere kadyo. Matthew 25 verse 34 sa Bisaya. Unya ang hari moingon ngadto kanila nga anasay ang tuo nga kamot. Duol kamo nga mga gipanalangin sa akong amahan. Panunda ang gingharian nga gianda malang kaninyo gikan sa pagkatukod sa kalibutan. Kay ako gigutom ug kamo mihatag kanako og makaon. Ako giuhaw ug kamo mihatag kanako og mainom. Ako usa ka dumuduong. Kita nagsabot dumuduong. Taon nagbiyahe mo agi magbiyahe. Stranger is the word. Pwede po langyaw basin, but the idea of traveling through. Ako uska dumuduong ug kamo mipadayon kanako. It's an interesting way to put it. Hubo ug kamo mibisti kanako. Ako nagsakit ug kamo miduaw kanako. Ako nabilanggo ug kamo miadto kanako. Unya ang mga matarong mutubag kaniya nga nagiingon, Ginoo, kanusa kami nakakita kanimo nga gigutom o mipagkaon kanimo o giuhaw o mihatag kanimo mainom. Kanusa kami nakakita kanimo nga uska dumuduong o mipadayon kanimo or hubo o mibistik kanimo. O kanusa kami nakakita kanimo nga nagsakit o nabilanggo o miadto kanimo. O ang hari motubag o moingon nga to kanila sa pagkatinuod ako mag-ingon nga kaninyo. Tungod kay kamo nakahimo niini ngadto sa usa ka labing ubos niini akong kaigsuonan kamo nakahimo niini nganhi kanako. Unya, we could also say dayon siya mo ingon usab ngadto kanila nga anasa walang kamot. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa walay katapusang kalayo nga gianda malang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Wifey, can you get my tissue for me? My nose is running. Or do you have tissue? Mas mayo kung wala. Kung naa, mas mayo. I apologize. Where are we here? Lang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay ako gigutom
ug kamo wala mihatag kanako og pagkaon. Ako giuhaw ug kamo wala mihatag kanako og mainom. Ako usa ka dumuduong ug kamo ug kamo wala mi padayon kanako. Hubo ug kamo wala mi bisti kanako. Nagsakit ug nabilanggo ug kamo wala mi duaw kanako. Unya sila usa motubag kaniya nga magaingon, Ginoo, kanusa kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw or dumuduong o hubo or nagsakit or nabilanggo o wala mi alagad nga na kanimo. Unya siya motubag kanila nga magaingon, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kaninyo, tungod kay kamo wala mihimo niini ngadto sa usa sa labing ubos kanila, kamo wala mihimo niini kanako. O kini sila mopaingon ngadto sa walay katapusang silot apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. Excuse me just a moment. Should probably tell JD to clip that out of the video. The microphone's really close. It's kind of gross. I'll be giving this out as a souvenir after the service. Kung bisan kinsa ganahan, souvenir ni libre. I'll even magperma ko para nimo kung ganahan. All right. Title of my message this afternoon is very boring. Understanding Matthew 25. Understanding Matthew 25. Ganang kumutabang kaninyo makasabot ni ini nga passage karon. Ako mosad nimo na kay makatunan karon hapon. Let's pray. Ayon magsugod ta sa mensahe. Heavenly Father, would you please bless the message this afternoon? Would you fill me with your spirit? Would you be with Brother JD at home not feeling well? Would you be with me with my voice and my sinuses? Would you help me, Lord? Give me strength and clarity of mind. Would you help my English and my Visayan? Please, God, bless the message. Thank you for everyone who's here. Help us to learn and grow, strengthen and stabilize our faith. Lord, we love you. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Matthew 25. Now, akong outline English gayud. So magsulay kung mag-translate, pero murag dili tanan. Matthew 25 is one of the most commonly misinterpreted. Would that be masalaypan? Masalaypan nga mga kapitulo sa tibok Biblia. Labaw pa nining nga mga verses nga atong gibasa karon. Ang mga tao nga ganahan motulo nga maluwas ta pinaagi sa atong kaugalingong buha, ganahan gayud sila ni ini nga story kay sayon kayo mag-twist sa pulong ni Kristo, ug kung naay tao nga dali familiar sa tibok Biblia, dali sila malimbungan pinaagi sa false teaching gamit nini nga chapter. Sila pud ganahan mag-teach sa kabuwang kabayan sa parable of the virgins sa beginning sa chapter ug sa parable of the talents sa katunga-tunga sa chapter, pero labaw pa ang tao masayop kabahin sa katapusan sa Matthew 25. Mura, uban ninyo, nagbasa nini nga chapter, ug nalibog yun ka, kay ikaw kabalo, dalitan maluwas pinagi sa paghimo og matarong, dalitan maluwas pinagi sa atong mayong buhang, Biblia klaro yun, kahit tungkol sa grasya, kamu nang luwas pinagi sa pagtuo, ug kana dali sa inyong kaugalingong kinianggasa sa Diyos, dili sa mga buhat. So nga naman, si Kristo naging dari nga, makasalud mo sa gingharian, kay nagtabang ka na ko, nagalagad ka na ko, makalibog, di ba? Murag ang uban ninyo, nagbasa niya na, naghuna-huna, naglaom ko, walay tao mangutanan ako, kabayan niya na, sampang magsawaning, kay wakoy tubag. Kind of like James chapter 2, faith without works is dead. Ang tanan sawaner, maglaom nga, walay tao maghisko niya na, kay walay tubag, di ba? And there is a simple answer. I'll teach on that on another time. Pero kini dere is also the same. It's very easy to teach false doctrine. Tonight, ganahan ko mo pasabot kaninyo, mo tudlo kaninyo, utabang kaninyo nga makasabot kung unsa gitulo ni Kristo ni ini nga parable. Now, first of all, I should point out, we call this the parable of the sheep and the goats. It's not really much of a parable. The other two are very much parables. The parable of the virgins waiting for the wedding, not their wedding, but another person's wedding.
and the parable of the workmen, of the men with the talents, ang mga sulugoon, ang mga employees. Those are parables. Kini tari dili para nako dili parable gayud. I'm going to call it a parable because we always do. Pero ang bahin nini nga basin tawgon parable, gamay good. We didn't even read it. Let's look at Matthew 25 verse 32. Matthew 25 verse 32. If this is a parable, kini lang ang bahin sa story nga parable, ang tanan lain propesya lang yun. Matthew 25 verse 32. Matthew 25 verse 32. Kunana say amen. And before him shall be gathered all nations, and he shall separate them one from another, as a shepherd divideth his sheep from the goats. And he shall set the sheep on his right hand, but the goats on the left. O sa tubangan niya pagatigomon ang tanan mga nasod, ug siya magalain kanila sa usa gikan sa lain. Sama sa magbalantay nga nagabahin sa iyang mga karnero gikan sa mga kanding, ug siya mupahiluna sa mga karnero sa iyang tuo nga kamot apan ang mga kanding sa wala. Now, if you want to call that a parable, that's fine. I don't mind that. There are other parables that are very, very short. So puede. Jesus talks about the parable, the kingdom of heaven is like a mustard seed. You plant it, it grows up ang naipagkaon para sa tanan mga langgam. So if you want to call that a parable, I'm okay with that. Pero ang tanan laing dili parable. Everything we just read, verse 34 to 46, dili parable. Papasiya gyud. Jesus said, when I come back, kinit manggod ang mahitabo. Sama sa magbalantay nga magbahin-bahin sa karnero gikan sa kanding, ako maghimot niyana sa mga nasod. It's prophecy. It is not just not a parable in that sense. Nagpasabot lang siya unsa may tabo sa katapusan sa kalibutan. We often call it the parable of the sheep and the goat. So I'm still going to call it that, but I wanted to explain that from the very beginning. Pero kung ikaw mo tawag parable or ikaw mo sulti illustration lang niyana para sa propesya, whatever you call it, it's still very confusing. Makalibog yun. Kay murag, maluwas ang matarong, tungod matarong sila, o wala naluwas ang mga dautan, tungod kay dautan sila. Murag yun. Pero klaro yun ang Biblia. Dili ta makaluwas sa tong kaugalingon. Ang kaluwasan maong regalo sa Diyos. Kung regalo, libre. Dili ka kinala maghimo og maayo aron mo angkon sa regalo nga libre. So what does he mean? Unsaon na to pagpasabot ni ini nga story within the context of the rest of the Bible. Kinahanglan tayo mainumdum ang tanan bersikulo sa Biblia mag-uyon sa tanan lain bersikulo sa Biblia. So kung murag na ay supak, ang problema na dere dili dere. Kinahanglan ta mo tubo sa atong pagsabot, dili kinahanglan ta magduda sa pulong sa Dios. First of all, we need to understand that Matthew 25 is a continuation from Matthew 24. Ang Matthew 25 magsumpay gikan sa Matthew 24. Matthew 24 is the great prophecy chapter from the life of Jesus. In Matthew 24, si Kristo nagpropesiya nga to sa mga disciples kabahin sa daghang butang. Now we'll get there in a minute, but first let's go to Matthew 25 and verse 1. Matthew 25 verse 1 starts with the word then. Gi-translate nga unya. Many times maglasud ko sa paggamit sa pulong unya para sa English word then. Because the word then does not mean later, and unya often means later. Diba? Then means at that time. Nianang panahona. Or sometimes it's the idea of sunod or dayon. And that is exactly what the Greek word is. Naglantaw ko sa pulong sa Greek ganiyan. Nalimot ko what is the word. Pero ang pasabot mao, nianang panahona or magsumpay gikan sa butang gihiskot na. It's a continuation. So the word then, they translate as unya. I'm going to translate as dayon. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet
the bridegroom. Unya, ang gingharian sa langit, ipagkasama nga to sa napulo ka mga berhen nga mikuha sa ilang mga lampara ug miadto aron sa pagtagbo sa pamanhonon. Now, ayaw kalibog kabahin sa ilang culture, these virgins are not going to get married. Why the Bible points out that they're virgins, it's just idea, wala pa sila nagkasal, but it's just part of their culture. Nagandam sila para sa kasal. That's all. Nagplano sila mo bantay. They are not part of the wedding in that sense. Okay. Pero silang tanan nakasabot sa culture. But what I want you to notice is then. Then shall the kingdom of heaven. Unya or dayon ang gingharian sa langit. So here's what Jesus is saying. From what I was just talking about in Matthew 24. Now let me give you a parable to help you understand it better. Mutabang ko nimo sa imong pagsabot, pinaagisos ka parable kabahin sa kasal. This parable nagtudlo balik sa katapusan sa Matthew 24, diin si Jesus nakistorya kabahin sa panahon nga kita nagtawag ang rapture. Now, Gillette, we didn't write the word rapture in here. Can we put rapture right here to the left of this? I guess my wife could have done it too, but that's okay. Yeah, we'll let you do it. Put it on the left side right here, rapture. Pinaagi sa akong dakong kahana sa drawing, naghimo ko sa timeline dere. They've gotten so used to me bragging about my drawing, they don't even laugh anymore. And yeah, that's Pastor Mike. Wa siya kabalo nga maot gyud ang agi. And okay. Naghimo ko sa simple nga timeline dere kabahin sa pagabot ni Kristo diri sa kalibutan. 2,000 years milabay kapin si Kristo niabot sa lugar gitawag Bethlehem. Natawo siya sa manger sa Bethlehem. That's what we call Pasko. Pero syempre kitang tanang kabalo si Kristo wala natawo sa December 25. Pero natawo siya sa Bethlehem. Nagpuyo siya dari nga perpekto nga kinabuhi, wala siya sala, 33 years kapin, dayon namatay siya sa cross. Gilubong na banhaw. 40 days human sa iyang pagkabanhaw, si Kristo misaka balik sa langit, ug na siya sa langit hangtod karon. Kita napadere sukad sa pagbalik ni Kristo sa langit. We call this the church age. Samtang si Kristo na diri sa kalibutan, nagsugod siya sa iyang church. He said, upon this rock, I will build my church. O kini ang panahon nga ang church kamiton sa Ginoo alang sa iyang buluhaton sa pagsulti sa tibok kalibutan kabahin sa tinuod nga Dios o ang kaluwasan nga makaplagan diha ni Jesus Kristo. So the church right now is being used by Jesus. Kinsa gigamit sa Ginoo aron mag-spread sa kamatuoran may tungod niya sa wala pa nagsugod siya sa church. Before the church, God used the nation of Israel. So diri sa Old Testament, wala ko nagbutang diri, pero diri sa Old Testament, gigamit ang nasod sa Israel. Pero sila nagsupak sa sugo sa Diyos, kinahanglan gisilotan niya, o gidala nga to sa pagkabinihagas, dakong kaulaw sa Ginoo at ubangan sa kalibutan, tungod sa kadawtan sa iyang tao. So God said, you know what? Magpadaplin ko sa akong katawhan sa pipila ka tuig. As it turns out, pipila ka libo ka tuig. We don't know how long it's going to be. But we are right now in what we often call the church age, or ang panahon nga ang Diyos nagagamit sa church aron mag-share sa mayong balita sa kaluwasan sa tanan tao sa kalibutan. Pero ang sunod panghitabo nga gisaad sa Biblia, atong tawgon ang rapture. I forgot the word. Sakgaw. Sa Bisaya, sakgaw. It means kalit lang kum. Kwaon aron masaka sa taas. So, we call it in English the rapture. The rapture, that word, dili ka makikita sa pulong rapture sa Biblia, pero ang naipulong, we shall be caught up. And that is the meaning of rapture. Kalit lang mosaka, sa Bisaya, sakgaw. So, ang sunod panghitabo, gisaad sa Biblia, maong rapture. Pero wala ta kabalo kanu sa mahitabo. Si Kristo naging walay tao kabalo. Akong amahan lamang kabalo sa adlaw ug oras nga ako mobalik aron mukuha ninyo. The Bible teaches si Kristo magikan sa langit ug kitang tanan nga nalwas na sakali makuha ug mosaka ngadto sa panganod, magtagbo ta ni Kristo diri sa panganod ug siya modala na to balik sa langit alang sa judgment seat of Christ.
O dito sa judgment seat of Christ, kitang tanang nga naluwas, ang atong buhat alang sa Ginoo mahukman aron mag-decision kung kita hatagan o ganti para sa atong buha or dili man. So, na judgment seat of Christ. Dili aron mag-decision kung naluwas na ta. Naluwas gayud ta. Motindog ta atubangan ni Kristo aron magsulti kaniya kung unsay atong gibuha alang kaniya. Mag-suggest ko kanimo, itugyan ang imong kinabuhi kaniya karon aron dili ka maulaw dere. Put God first. Live for God. Pero kita moangi tadi para sa judgment seat of Christ. Human sa judgment seat of Christ tadi sa langit na ay what the Bible calls the marriage supper of the Lamb. Kana ang sunod diri. Wala ko nagsulat pero na marriage supper of the Lamb. Dayon, samtang nata sa langit diri sa judgment seat of Christ. By the way, tagsa-tagsa ta. Kitang tanan magtindog atubangan ni Kristo one by one. Mag-atubang diretso sa nawong sa tao nga namatay lang kanato o musulti kaniya Ginoo kini man akong gibuha alang kanimo. Samtang kananay tabo diri sa yuta naay panahon nga Jesus called the Great Tribulation. Ang dakong kasakitan. Kini ang 7-year period. Sa kamatuoran, here's the truth. The Great Tribulation actually is the last 3.5 years. Kaya nabahin kining 7 years. The Antichrist, kung kabalo ka gamay kabahin sa propesya, the Antichrist maghimo sa alyansa sa treaty uban sa nasod sa Israel aron maghimo sa kalinaw sa mga Jews o ilang mga palibot nga silingan. Right now, you know, there's constant war. The Muslims hate the Jews. Diba? Mga Muslim, kaanahan mo patay sa tanan mga Jews. They want to push up into the Mediterranean Sea. Somehow, this Antichrist, this man who will rise up, siya maghimo sa agreement and there will be peace. He says 7 years, magperma tanay, 7 years sa kalinaw, dire, we're not gonna fight. Pero sa tunga-tunga sa 7 years, 7 years, siya mag-break sa ilang agreement, and for the last 3.5, did I say that correctly? Did I say 3.5 years? Did I say that? Okay, I confused myself because I'm switching languages. And for the last 3.5 years, kana ang tinuod nga panahon gitawag the tribulation. But most of the time, when we just are talking tabi-tabi lang or magtudlo, most of the time when we say the tribulation, we mean all 7 years. Because God doesn't really give us a name for the whole 7 years. We could call it the time of Jacob's trouble. That's one we're going to see in a few minutes. Nailain-laing ngalan. But this is what we call the tribulation. Ang panahon nga ang katawhan sa Diyos magatubang sa ilang final pagsilo gikan sa Ginoo tungod sa ilang pagsupak sa ilang balaod o tungod sa ilang what's the word I'm looking for? I think budhi is the right word. Not budhi. But betrayal of the covenant. They made a covenant with God. Sila naghimo sa, nagsabot sila, naghimo sa pakigsaad, and they broke it. They violated it. What is that word? It's very similar to budhi. I can't quite get the right word. But they are going to have their final punishment. Pero, it will not just be the Jews who suffer. Ang tibok kalibutan mag-antos nining a panahona. God's wrath, ang kalagot, ang kapungo sa Diyos, ibubo nganhi diri sa kalibutan nga walay sagol. Kanamong rason nga sa dili pa kini magsugod, ang Diyos mo kuha kanato. Wa tay labot ni ini. Nay mga Christian mo tuong ang mga Kristohanon kitapod mo lahos sa tribulation. The Bible says God hath not appointed us unto wrath, and this is God's wrath. Mixed, without mixture. Ang kapungo sa Diyos na walay kaluoy na sagol. Ang tanan kapungo sa Diyos karon sa atong kinabuhi kanunay na ay nasagol sa kaluoy. Salamat sa Ginoo. Kanunay nasagol sa kaluoy. Pero dere what na gyud. Mukuha siya sa tanang Kristohanon, ang balang espiritu dali na maglihok pinaagi sa church ni Kristo kay what na Kristohanon dere, and the judgment of God will come. There will be great suffering in the first 3.5 years. Daghang guba. Kung ikaw mo basa diya sa Revelation, mukita ka sa tao nagsakay sa kabayo. First you have the white horse rider, that's the Antichrist, and then you have the red horse, that's war.
There will be great war after the agreement. I don't understand all of it. Wala ko nakasabot sa tanan. By the way, God does that on purpose. Kung ang Diyos ganahan nga kita makasabot gayud sa tanan, mas klaro ang iyang gipasabot. Kung makalibog, kung mayok ng mga tao nga naiguma sa Diyos, dili mag-uyon kabayan sa lain-laing butang. The reason is God on purpose made it vague. And here's what I believe. Ako nagatuong ang Diyos naghimo sa prophecy nga medyo lusod nga masabtan, duha ka rason. Number one, aron pugson ta magtuon. And number two, aron walay tao mobot sa langit o musulti, sakto gid ko kabayan sa tanan. Ang tanan akong understanding sa prophecy, ako lang ang sakto, kamong tanan ang nasa. Nobody's gonna do that. Kitang tanan mobot sa langit, musulti, oh, kanang pasabot. Wow, ako kabalo. So we have the rapture, followed by the tribulation. Samtang kita nasa langit sa judgment seat of Christ, dayon marriage supper of the Lamb, dayon human sa 7 years. Ang mga kaaway sa Israel magpalibot kanila in the battle that we call the Battle of Armageddon. Sila magpalibot o magatake sa Jerusalem, sa syudad sa Jerusalem, and they will partially destroy the city. Daghang tao pagapatyon, dayon. Diya sa panahon nga wa na'y paglaom, ang langit mag-abri na, o si Kristo mubalik, uban ka nato. Kita mo kuyog niya. The Bible says, magsakay ta sa puti nga mga kabayo. Kita mo balik, magsakay sa mga kabayo. And Beth's getting excited already. Ha! Ganahan siya sa mga kabayo. And but anyway, kaya pareho sila sa baho. But anyway, she just caught what I said. You stay right there in your seat, young lady. We're having preaching time right now. Jesus is going to come back. Uban sa tanan niyang anghel. Uban sa tanang Kristohano nga bago pa naglaho sa judgment seat of Christ. Mubalik siya. We call this the glorious return. Mubalik siya diha sa tanan iyang himaya. Watch. Dili siya makitaan sa kalibutan. Ang tao, kalit lang makuha. Una, ang mga tao nga patay na, ang mga naluwas nga patay na, ang ilang lawas makuha na, mauna nga to sa langit. They get their body back. Na sila sa langit karon naghula, pero ang ilang body ug ang ilang kalag mahiusa pag-usab, except their body will be perfect. Samtang kita mo saka sunod sa mga tao nag-una, samtang kita mo saka ma-change na atong body, atong lawas aron what nay sala, what nay sakit. We'll get a new body and magtagbo ta ni Kristo mo balik sa langit. Then we come back with Jesus. Siya mo anhi diri, magpatay siya sa tanan kaaway sa Israel, pinaagi, the Bible says pinaagi sa espada sa iyang bakbak. What does that mean? Espada sa iyang bakbak. It's very simple. When God wants to do something, He just speaks the word. In the beginning, God created the heavens and the earth, and God said, and it was so. Ang iyang pulong na igahom. O pinaagi sa espada sa iyang bakbak mo, patay siya sa tanan kaaway sa Israel. Muani siya ang iyang tiil mo touch sa Mount of Olives. The Bible says that Jesus went back to heaven from the Mount of Olives. O dito sa Zechariah, I believe it's Zechariah, the Bible says ang iyang tiil magtindog diha sa Mount of Olives pag-usab. So the same place He went to heaven, that's where He's coming back. Dito sa Mount of Olives, the Bible says ang bukid nga olives, kay daghang olive trees dito, what is that? They break in half. Mabahin, mapikas na. There'll be a big valley in the middle. There's going to be a big earthquake. Daghang butang. Dayon magpahimutang siya sa trono dito sa Jerusalem. Ug diretso siya magsugod ug develop sa bagong worldwide government. Ug si Kristo maghari ibabaw sa tibok kalibutan gikan sa iyang capital city sa Jerusalem. Kini atong nakita diri dayon nasa diri 1,000 years. Niini nga 1,000 years ang yawa ibutang dito sa bottomless pit. Sa what is pit? Bangaw ba? Huh? I forget the word. Bottomless pit is walay kinatuban. I know that. Walay kinatuban nga wala mo kabalo? Pit na lang. But Nestor? Gahong, basin. I'm not sure. Is it gahong? Basin. Bottomless pit, impyerno manggod. Linang nga kalayo. Ang yawa ibutang dito sa linang nga kalayo sa 1,000 years ug dili na makalimbong sa mga tao sa kalibutan. Kay watch now. Sa din si Kristo mobalik uban na to. Kita na bagong lawas sila.
tao ra gyapon. Nagyapon sila mga natural nga lawas, na mga nasod gihapon, na mga tao makasala gihapon, pero dakong diferensya, what nayawa nga maglimbong kanila. What na guba. The Bible says ang mga nasod dali na mo katun sa guba kay si Kristo dali mo tugod. There'll be no more war. That is the millennial kingdom. Dayon sa katapusan sa millennial kingdom, ang yawat temporaryo lang makagawas gikan sa impyerno na ay final battle and then what na. So kini ang timeline sa Biblia. Kinahanglan ta makasabot ni ini gamay aron makasabot ta sa mga parables that he's sa Matthew 25. So I got ahead of myself a little bit. So Matthew 25 verse 1 starts with the word then. Kana nagpasabot niya ng panahon. So ang last butang ang gihisko ni Kristo diya sa Matthew 24 is the rapture. So sa Matthew 24, si Kristo nag-story kabayan sa rapture sa katapusan sa chapter. So yung gisulti, kini nga parable nga hapin ko magsulti ninyo kabayan sa kasal o mga babae nga naghula. Kini nga parable will happen at the time of the rapture. Now, let me say something about Matthew 24. Matthew 24 is confusing on purpose. Si Jesus gituyo nga nagpasabot sa propesya sa paagi nga medyo makalibog. He did it on purpose. If he wanted it to be clearer, he's God. He could have said it clearer. On purpose. And the thing is, ang kalisod sa Matthew 24, mao kini. Dili siya magpasabot sa sumpay-sumpay sumala sa mga tuig. It's not chronological. First, in Matthew 24, una sa tanan, magsugod siya, magistorya, kabahin ni ini nga panahon dere. People get confused because they think the beginning of Matthew 24, si Kristo nagistorya kabahin sa tribulation. Wala. Nagistorya siya kabahin sa panahon sa atwa karon. At the beginning of the chapter, because he keeps on saying, the end is not yet. Wala pang panahon. This is the end. He says, na ay tribulation, but the end is not yet. Ang mga tao, magbutang nimo sa prisohan, but the end is not yet. I have a question. Have Christians already been put in prison for being Christians? Kana na itabo na? Oh, na mga Kristohanong gipatay tungod sa ilang pagtuo. So that applies to this. So nagsugod siya sa sinugdanan sa chapter, mag-istorya siya kabahin sa kalisod sa Kristohanong nga nagpuyo ni ini nga panahon sa atwa karon. Dayon, secondly, mag-istorya siya kabahin sa panahon sa Great Tribulation. He's the one who uses that phrase in Matthew 24. Mag-istorya siya kabahin sa kasakitan sa mga tao niya ng panahona. The 7 years nga na-ay treaty, na-alyansa, dayon ang last 3.5 years nga mao ang dakong kasakitan gayud. Ang panahon nga ang Diyos motugo nga ang Antichrist magpaantos gayud sa mga Jews and then God judges the whole world. It's a horrible time. Ang daghang chapter sa Revelation kabahin ni ini dere. Ang makahadlok yun nga bahin sa Revelation dere man. Dayon sa Matthew 24, ikatulo magistorya siya kabahin ni ini dere sa glorious return. Magistorya kabahin sa ang pagbalik, and he says it'll be like when the lightning goes across the sky. Kung naay, I forgot the word, kilat. Kung naay kilat, ngit-ngit na, naay kilat, and it crosses the whole sky, kinsa makakita sa ang tanang nga nakalantaw. Diba? Jesus says, when I come back in the glorious return, walay pagduda. Kung ikaw makaduong tao mo sulti, balik na si Kristo, nagtago siya dito sa deserto. Kasi ayaw pagtuo niya na. Kung tao mo sulti, nasa sulod sa kwarto, nagtago siya na balay dito sa Israel, and he's waiting. He says, ayaw pagtuo niya na. Kung ako mo balik, it's like lightning in heaven. Everybody's gonna see it. Then fourth, mag-atras siya sa iyang istorya ug maghiskot sa rapture last na gyud. I don't have time to prove all of that. You'll just have to trust me for now. So Matthew 24 is on purpose out of order. Gituyo niya. And then we get to Matthew 25. Ug si Kristo mohatag na to sa tulo ka parables
kabahin sa tanan niyang gihiskot diha sa Matthew 24. Aron mas magtabang na to nga mas klarong makasabot. He gives us, and I already said what I think about the third parable, but I'm going to call it a parable. First, we have the parable of the virgins. Let's look at Matthew 25 and verse 10. Jesus says, before we read verse 10, let me explain a little bit. We don't have time to read it all. Si Kristo, atong gibasa sa verse 1, he says, then shall the kingdom of heaven. So at the time of the rapture, the kingdom of heaven will be like what? It will be like 10 virgins nga nagahula sa pagsaulog sa kasal. There's a wedding and they're getting ready to wait for the wedding. 5 kabuok, ready na gyud. Nagdala sa ilang lana, alang sa ilang lampara. 5 kabuok, wala nagdala sa ilang lampara. So 5 are ready, 5 are not ready. I think the oil in the lamp is probably a picture of the Holy Spirit, meaning naluwas na sila. But either way, it's clearly a picture of salvation. Look at verse 10. Let's look at just this one verse. And while they went to buy, meaning to get oil, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Ug samtang sila miadto aron sa pagpamaliit, ang pamanhonon miabot, ug sila nga nakaandam misulod ubang kaniya ngadto sa kasal, ug ang pultahan gisira. Key phrase, ang pultahan gisira. What na chansa? This is a picture of the rapture. Kung naay tao diri, nining panahon na, nga wala pa naluwas, sa dihang ang rapture mahitabo, biyaan siya o ma-close na ang door. He misses his chance. Karon, kinahanglan siya mulahos sa tribulation. Now, naay daghang tao nga maluwas sa panahon sa tribulation, daghang yun. Pero daghang po, dili. Pero kung ang tao dili, maluwas, kini nga panahon na, kung maghula siya, maglangan-langan, kung si Kristo mo balik, ulahin na. The door will be shut. He can't go, dili makaapas sa rapture. No second chance sa rapture. Pwede pa maluwas ang uban. Dili ang tanan, but I don't have time for all that doctrine tonight. So, the parable of the virgins is very clearly talking about the rapture. There's no question about that. So, let's put these on the board. Number 1. The parable of the virgins, number 1, is about the rapture. Now, you'll have to forgive me, pasaylo ako kung dili kompleto akong pagpasabot sa tanan. Magsulay ko mobot sa final parable, because the message tonight is about the final parable. Michael, put that away. Son, you're distracting me. I'm just trying to give you a big picture of Matthew 24 and 25 aron makasabot ta sa katapusan. So the parable of the virgins is about the what? It's about the what? It's not about the glorious return. It's not about the church age. It's not the tribulation. It's talking about the rapture. Okay. Dayon, unsa bang ikaduha nga parable sa Matthew 25? Does anybody know? The parable of the talents. The parable of the talents. I'll tell you in advance what it is, and then we'll look at it. The parable of the talents, wifey, is about the judgment seat of Christ. Of course, that's after the rapture. That makes sense, doesn't it? Una, siya maghiskot sa rapture, na ang mga tao nga biyaan, ulahin na. Dayon, ang sunod parable, kabahin sa judgment seat of Christ, o ang atong pagsulti sa Ginoo sa account kung unsa atong gibuhat. Look with me at Matthew 25, verse 19. Matthew 25, verse 19. Kumusta ta karon? Okay na ba? Dali gyud akong pagastorya, makaapas ta. Nagamit ko sa Bisaya, so pasin mura okay ta. Matthew 25, verse 19. Kung nana sa amen. And after a long time, the Lord of those servants cometh and reckoneth with them. Reckoneth means nakigistoryahanay sila. Siya nangutana, akong gihatag kaninyo og kwarta aron maka-work ka alang ka nako samtang nako sa layo. In this story, there's a businessman. Naghatag siya sa 5 pesos o sa katrabahante, 2 sa lain, 1 sa lain, dayon niyato siya sa layo nga dapit. Klaro yun, ang businessman ni Jesus Kristo, ang sulog oon kita. Klaro yun.
Siya may hatag sa 5, 2, ug 1. Kana nga mga talento, mao ang picture sa atong oportunidad sa pagtrabaho lang sa Ginoo. Dili ang picture sa atong talento sa idea sa abilidad. Talent was money. Money is opportunity. Kung wala kay kwarta, dili ka makasugod sa negosyo. It takes money. Stupid cat. And it takes money to start a business. It's a picture of opportunity, not ability, because the Bible says, siya may hatag kanila sumala sa ilang abilidad. Opportunity according to ability. So, he gave them a talent and then he went away. Dayon siya mibalik and he reckoned with them. That is the judgment seat of Christ. Let's keep reading. Verse 20. And so he that had received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Lord, thou deliverest unto me 5 talents. Behold, I have gained beside them 5 talents more. That's 100% ginansya. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee rule over many things. Enter thou in to the joy of the Lord. I just want to read the one phrase in Visayan. Ang iyang agalo, miingon nga kaniya, maayong pagkabuha, ikaw maayo ug matinumanon na sulugoon. So here we have the judgment seat of Christ. Siya nagsulti, Lord, agalon, kini ang imong ihatag nako, kini akong ginabuha, pinagi niya na. That is all God cares about. He does not compare your work to someone else. What did you do with what I gave you? Tungod ang ikaduwa nga tao, duwa ka talentora, duwa ka kwarta lang, whatever money you want to use. Og siya nagkuha duha pa. I can't talk English. He gained 2 more. So ang una na 5, nag-gain 5. Ikaduwa, na 2, nag-gain 2. Guess what? The master said the exact same thing. Well done, thou good and faithful servant. He did not compare them because their opportunities were different. Am I making sense? Ang Diyos dili magkumpara sa akong church diri o akong ministry diri nga sa pastor dito sa Manila nga naay millions of people nagpalibot kaniya. Kay lahi atong oportunidad. He compares me to my opportunities. And one day ako o kamo mutindog atubangan sa Ginoo o maghatag sa what's the word for account? Husay, thank you. Muhatag og husay, meaning mag-istorya, step by step, mag-explain in order. That's husay. Hanay nga magpasabot. Maghatag og husay kung unsa atong gibuha alang kaniya. That's what we see here in the second parable, the judgment seat of Christ. So, the parable of the virgins is a picture of and the parable of the talents is a picture of and of us what we're doing right now nga mahukman dere. I'm so glad I decided to draw this on the board. But what about the third parable? Kini ang pinakamakalibog kay mura gayon. Now I will be honest, one thing I will just go ahead and say this. The end of this parable where the slothful servant is thrown into outer darkness, no, I can't explain what that means. Ang Diyos wala pa nagpasabot nako. But I know it's not saying he lost his salvation because that doesn't agree with the rest of the Bible. So, naluwas gyapon siya. If he was saved, he stayed saved. If he was never saved, but that doesn't make sense because how can you be a servant if you weren't saved? So I can't explain the last part. I don't understand it as far as within the story. So don't ask, ang Diyos wala pa nagingon ako. Some pastors aren't willing to admit that. I am. All right. Now, what about the third parable? Look with me at verse 31 again. And then we're going to figure out where it fits in prophecy. Matthew 25, verse 31. Kunana, say amen. Kamusta man ta? Okay ra? Nakasabot ba? Nakaapas gamay? Nosebleed og dako? All right, here we go. Matthew 25:31. When the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory. That is not the judgment seat of Christ. The throne of his glory. When he comes with all the holy angels. That's not the rapture. Sa diha nga anak sa tao, si Jesus mismo, muabot diha sa iyang himaya.
ug ang tanan balaan nga mga anghel uban kaniya. Unya, or we could say dayon or sunod, siya molingkod sa trono sa iyang himaya. Where does this fit in the prophetic timeline? Kini syempre wala nag-story kabayan sa unang pagabot sa mapaubsanong gyud ka na dito sa lugar sa mananap. There's no glory. Wala nag-story kabayan sa rapture kay dili makitaan. Glory means shine the light aron ng tanan makakita. That's not glorious. Dili mag-story kabayan sa panong kita ray mo kita niya dito sa panganod. Kita lang kalibutan dili makakita niya. When will we see him? When will Jesus be seen in all his glory? That can only be what we call the second coming. Just for help, let me help you understand something about prophecy in the Bible. In God's mind, these two events are one. The second coming of Christ is the rapture and the glorious return in prophecy. These two are connected. They're only 7 years apart, and in God's mind, that's just gamay kayo kana. The world's 6,000, 7,000 years old. So when you read about the Bible, it's really like the second coming part 1, the second coming part 2. That's the way the Bible talks about the return of Christ. Pero kini mubalik siya diha sa himaya. That can only point to right here. The second coming, the glorious return. If you read in Matthew 24, it's very clear. This is the second coming. So, let me get the notes on the board. Hang on. Let's read. Matthew 25, verse 32. So, 31, the Son of Man comes and sits on his throne. That can only be the second kingdom. Dayon, magpahimutang siya sa trono dito sa Jerusalem aron maghari sa tibok kalibutan sa millennial kingdom, 1,000 years. Ang pulong millennium mean nagpasabot 1,000 years. Like you still use that here, don't you? 1M. You don't mean million, you mean 1,000, di ba? Do you use 1M today? We do in the States. Once in a while, I think I hear that here instead of million. But anyway, we often say 1K for 1,000. But anyway, M is 1,000, millennium. Look what happens next, verse 32. So nagabot siya, naglingkod na sa trono. He is setting up his kingdom. Just like when President Trump was sworn into office, nagdiretso siya sa Oval Office, ug nagsugod siya, nag-establish sa iyang government. Diba? This is Jesus setting up his government. Look at verse 32. And before him shall be gathered all what? Nations. Ug sa atubangan niya pagatigomon ang tanang mga nasod. All nations. Listen very carefully. Here's why people are confused by this passage. This is not a judgment of individuals. This is the King of Kings judging nations. This is the judgment of the nations after the tribulation. And I'm going to show it to you. You're going to see it. Klaro yun. Kini ang paghukam sa mga nasod, dili sa mga tao mismo, mga individual. Number 3, wifey, let's put it on the board, and then I'm going to show it to you very clearly. Number 3. The parable of the sheep and the goats is about the judgment of the nations after Christ sets up his kingdom at Jerusalem. Ang sambingay sa mga karnero, mga kanding, kabahin man sa paghukom sa mga nasod, human sa pagpahimutang ni Kristo sa iyang trono dito sa Jerusalem. Kini nga, if we want to call it a parable, kini nga parable, walay labot sa kaluwasan. Si Kristo nagsulti kanato, unsa gayoy, himuon niya kung siya magpaimutang sa iyang trono. He says, let me tell you the first thing I'm going to do. I'm going to judge the nations. Not the people, the nations. And watch me now, this is very, very important. He is going
to judge all the nations of the world based, watch me now, based on how they treated His chosen people during the tribulation. Unsa ba ang ilang pagtrato sa mga Hudeo? We're gonna be here. Kita makuha na. Karon ang Diyos nagamit sa church para sa iyang buluhaton. Pero kung wala na church dali, ang mga naluwas na kuha na, mubalik siya sa iyang attention nga to sa iyang gipili nga katawhan nga mao ang anak ni Abraham, Isaac, ug Jacob. Sila ang iyang gipili nga tao. And remember, Jesus Himself, si Kristo mismo, usa ka Hudeo. Sila ang iyang tinuod kadugo. Kita igsoon ni Kristo in the sense of ang Diyos ang among amahan. We read that this morning, that Jesus may be the firstborn among many brethren. In a sense, si Jesus ang akong kinamagulangan diha sa pagtuo, because we are children of God. Not in the same sense. We're not God, but we are kita ang manghod ni Kristo in a doctrinal sense. But here, He's talking about His true, ang iyang tinuod nga parente, ang mga Hudeo, ang mga Jews, ang mga anak, ang mga kaliwa ni Abraham, Isaac, and Jacob. So, magpahimutang siya sa iyang bagong government aron maghari ibabaw sa tibok kalibutan. Ang iyang capital city, ang syudad sa Jerusalem. Bago pa na-finish ang tribulation, kinsa ba ang nakaantos labaw sa tanan diha sa tribulation? Ang mga Hudeo. Sila ang nag-antos gayud. It is called, another name for the Great Tribulation is the time of Jacob's trouble. Kinsa si Jacob? Siya ang iyang ngalan gi-change nga to sa Israel. Go with me to Jeremiah chapter 30, verse 7. I promise you, I could show you many, many verses, but I won't. I'm not even going to read the Visayan. Kay daghang gyud atong lantawon. Ang dakong kasakitan, the Great Tribulation, kanang panahon sa dakong pag-antos sa tibok kalibutan nga nabilin dari human sa rapture, pero labaw sa tanan, kini ang panahon sa pag-antos sa mga Jews. It's the last 7 years of their punishment for rebellion against God. Jeremiah 30, chapter 30, verse 7. Jeremiah chapter 30, verse 7. Kung nana, say amen? Kamusta ta? Nag-apas ba? Kaya ba? Alas, for the day is great. That word alas is kind of like kaalaut. It's like grabe kayo. Alas, for the day is great. Not great in the sense of nindo, not great in the sense of makalilisang. So that none is like it, even the time of Jacob's trouble. Look at the next line. But he, meaning ang tibok nasod sa Israel, but he shall be saved out of it. Kanusa ang nasod sa Israel maluwas gikan sa ilang panahon sa pinakadakong pag-antos sa dihang si Kristo ang ilang Masaya mobalik o motindog sa Mount of Olives o magpahimutang sa iyang gingharian. He, Israel, shall be saved out of his tribulation. Padayon, verse 8. For it shall come to pass in that day. What day? The day Jesus comes back. It shall come to pass in that day, saith the Lord of hosts, that I will break his yoke from off thy neck, and will burst thy bonds, and strangers shall no more serve themselves of him. Meaning, ang laing mga nasod, dili na magpahimulos o magabusar sa nasod sa Israel. But they, the children of Israel, shall serve the Lord their God, and David their king, whom I will raise up unto them. Therefore, fear thou not, O my servant Jacob. Ang tao sa Israel ang gipili sa Diyos gihapon. My servant Jacob, saith the Lord. Neither be dismayed, O Israel, for lo, I will save thee from afar, and thy seed from the land of their captivity. And Jacob shall return, and shall be in rest, and be quiet, and none shall make him afraid.
that has never happened since the captivity. Kana wala gayud na itabo sukad sa panahon nga sila gidala nga sa captivity o gikala sila bisan asa. Wala gayud sila na panahon dito sa Israel na malinawon. Sa diya si Nehemiah ug Ezra nibalik daghang kagubot kanunay. Di ba? Dayon na diha sa 400 silent years gikan sa Malachi ngadto sa Matthew. Oh, grabe kayo. Grabe kayo na guba balik-balik gikan sa Syria ug Egypt. And guess who's in the middle of Syria and Egypt? Israel. So ang ilang nasod naguba balik-balik every single war. Bisan kung Syria nakadaog or Egypt nakadaog. Bisan kinsa nakadaog, bisan kinsa napildi. Ang nasod sa Israel kanunay napildi kay na sila sa katunga. I got lost in history. Hang on a second. Pero sukad sa panahon sa pagkabinihag, ang tao sa Israel, mas daghang Jews gawa sa Israel kaysa sulod. O sila nga nagyapon sulod sa Israel, kanunay nagantos sila na dito sa lain nasod, nagantos gyapon. Their nation has never had peace. Sa 1948, sa diha, nagbalik daghang Jews, nagbalik nga to sa Israel, o naghimo sa bagong state of Israel, 1948. They had constant war for years and decades. There's never been a time, right here it says, Jacob shall return and shall be in rest and be quiet, and none shall make him afraid. That hasn't happened yet. Verse 11, for I am with thee, Israel, for I am with thee, saith the Lord, to save thee. Watch now. Though I make a full end of all the nations whither I have scattered thee, yet will I not make a full end of thee, but I will correct thee in measure, and will not leave thee altogether unpunished. Now, kita makalantaw sa mga propesya sa ini sa Tibok Old Testament. Daghang gayud, pero dalita mo lantaw kay walay time. I'm showing you that aron makasabot ta sa context. Israel mag-experience ni ining nga panahon sa kasakitan ug sila marpalingkawa sa diyang si Kristo mobalik. We will not be delivered from this because we're already in heaven. Kita mo kuyog ni Kristo ni ining panahon na dere. Busa, kung mukita ka sa Matthew 25 sa pulong brethren, kaigsaunan, kana wala nag-study kabayan kanato. Kana nag-study kabayan sa mga Hudeo. Let me show it to you. Matthew 25:37. Matthew 25:37. By the way, when you read in Matthew 24, kabayan sa elect ang mga pinili, that is also Israel, not the saved. Matthew 25 verse 37. Matthew 25 verse 37. Kunana, say amen. Then shall the righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungry and fed thee, or thirsty and gave thee drink? When saw we thee a stranger and took thee in, or naked and clothed thee? Or when saw we thee sick or in prison and came unto thee? And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren. Kinsa bang kaigsuonan ni Jesus sa kadugo? Ang mga Hudeo. Ye have done it unto me. Tungod kay kamo, I don't know if tungod is the best word for in as much, but I'll look that up later. Tungod kay kamo nakahimo niini ngadto sa usa sa labing ubos ni ining akong kaigsuonan. Kamo nakahimo niini nganhi kanako. Dayon na ipriyong hiskot sa mga daotang mga naso. They said, kanong sakit kami nakakita ni mo no naganto so kami wala nagtabang ni mo. He says, when you didn't do it for these akong kaigsuonan. Now go with me to Psalm chapter 2. Psalm chapter 2. Asa si Kristo magpahimutang sa iyang trono diha sa bukid kitawag Zion. Mount Zion is one of the hills of Jerusalem. Psalm chapter 2 verse 6. Psalm chapter 2 verse 6. Kung nana say amen? Yet have I set my king
upon my holy hill of Zion. God says, dali ka makapugong nako, si Kristo ang maghari. I will declare the decree. The Lord hath said unto me, Thou art my son, this day have I begotten thee. Ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession. Si Kristo magpaimutang sa iyang trono dito sa Jerusalem, pero maghari siya ibabaw sa tibok kalibutan. Tanan nasod mahimong iyang mga sakop. Look at verse 9. Thou shalt break them with a rod of iron. That is not the mercy of the sacrificial lamb. That is the judgment of the ruling lion of the tribe of Judah. Thou shalt break them with a rod of iron. Thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel. That word dash is probably bundak. Throw down, sort of shatter. Look at the next verse. Be wise now, therefore, O ye kings. Be instructed, ye judges of the earth. So there is a Psalm 2 na ay propesya kabayan sa panahon nga si Kristo maghari ibabaw sa tibok kalibutan. And look what he says, you're gonna rule with a rod of iron, meaning stricto kayo si Jesus diya sa panahon sa millennium. Diretso. You think, oh, we shouldn't have the death penalty. Jesus will. Guilty or not guilty? Not guilty. You are guilty. I saw you. Kill him. What about witnesses? I'm the witness. Kill him. Grabe kayo. But notice, I want you to notice the word kings and judges. What's that? Those are rulers of nations. Kana mga pangulo, mga government, mga tao na ikatungdanan diya sa government. Si Kristo mo balik, sa Matthew 25, sa katapusan sa chapter na ipaghukom sa mga nasod diri sa sinugdanan sa millennial kingdom. I do not believe when it says the nations. I don't believe that means God is going to call the entire nation of Iraq and put them over here. And the entire nation of Iran and put them over here. No. It's the kings and the judges. It's the government. Kinsa magdesisyon sa pagtrato sa mga Jews diha sa panahon sa tribulation. Are you listening? Are you listening, Lawson? Who makes the decisions for the nation? The government. The judgment of the nations is not 3 million people. I'm going to put 3 million over here. That doesn't make sense. It's the government leaders. It's the people who have power to make decisions during the tribulation. Sila ang tawgon. Jesus is setting up a new government. So who's he going to judge? The governments. The kings, the judges, uban pa nga na ay autoridad. Go back to Matthew 25. Let's tie all this together. Matthew 25, verse 32. Matthew 25, verse 32. Before we read this, let me ask you a question. Kinsa na inumdum sa story ni Athaliah, ang daotang rayna diya sa nasod sa Judah, nagpatay siya sa tanan niyang mga apo aron siya mahimong rayna. Remember that story? Pero naiusa sa iyang mga apo gitago si Josiah, thank you, Brother Nahum. Si Brother Josiah. Si Josiah gitago hangtod 6 years old siya, baby good siya. 6 years gitago siya diya sa templo. Dayon sa katapusan sa 6 years, ang pari nagdala ni Joash gawas, nagpakita kini nga ato sa mga kasundalohan, and he said kini ang tinuod nga royalty diri sa among nasod. And they had what we call in English a coup. They overthrew the government. What did they do to Athaliah? They killed her. There's only one thing you can do with wicked government leaders. They tried it with Napoleon. They said, we're going to put you on an island. A few years, he came back and started another big war. Diba?
In the Bible, they didn't take government leaders and say, we'll put you in prison. They just killed them. Let me tell you what Jesus is going to do when he sets up his kingdom. He's going to take all the wicked governments and kill them. Oy, salbahis, oy, asang kaluoy. Nawala na, they waited too long. Ulahin na. Matthew 25:32. And before him, before Jesus, shall be gathered all nations. I believe the nations is the governments. And he shall separate them one from another, as a shepherd divideth his sheep from the goats. And he shall set the sheep on his right hand, but the goats on the left. Ang mga pangulo sa nason nga nagsulay og tabang sa mga Hudeo diya sa panahon sa tribulation, sila ang mga karnero. Ang mga pangulo sa mga nason nga nagsulay mo destroy sa Jews diya sa panahon sa tribulation. That will be all the Muslim nations. That will be Russia, Morag, China. The leaders of all the nations that gathered together to try to destroy Israel. Sila ang mga goats. What is Jesus going to do to them? He says, you are the enemy of my brethren. I'm sending you to hell now. Death penalty. It's not about salvation. It's judgment. But people who aren't saved, where do they go? Ang tao nga dali maluwasa sa sila moto. Impyerno. Kining a parable, or the story, this prophecy, is not about how do you get saved. Jesus says, when I come back, amping kayo, bantay ka, kung nagsulay ka, nakasakit sa akong parente. Mapagahukman gyud kamo. Why is the punishment forever? Because if you're not saved, you go to hell forever. That's why. It's not about salvation. It's about God judging the countries who caused the Jews to suffer in the Great Tribulation period. Just like in the Bible. Ang Babylonians, gigamit sa Diyos, sarong magsilot sa nasod sa Israel. Dayon ang Diyos, nagsilot sa Babylonians. Ang Assyrians, gigamit sa Diyos, magsilot sa Northern Kingdom. Dayon ang Diyos, nagamit sa Babylon, sarong magsilot kanila. God always works out justice in the end. Kining nga parable, if we want to call it, is about prophecy at the end of the world when Jesus sets up his kingdom and says, you're not hurting my people anymore. Di na karon na nakodere. The world, the kingdoms of the world are now the kingdoms of our God. Can I just say, Truth Baptist Church, kita mo daog sa katapusan. Kita mo daog sa katapusan. But best of all, kita walay labot ni ini. Ang atong panahon sa pagantos na karon. Oh yeah, natay pagantos karon. Pero wala tayo labot ni ining panahon na sa kapungo sa Diyos na walay sagol nga kaluoy. We're on the right side. Let's just be faithful. Now let me just help you and we'll be done because I know nadugay ko kaya kang pagpasabot. Let me read it because I put it in my notes. I want to make sure I say it right. Dugay kayo. Kini nga parable sa sheep o goats naglibog yun kanako. Probably only in the last 2 years have I really understood what it's talking about, started connecting things. Listen, I said it this morning, I'll say it again. Never doubt the Bible because you don't understand it. Ang pagsabot mo apas kung magpadayon ka og tuon og basa. Jesus said, search the scriptures. He didn't say, search Google. He didn't say, do a word search on your Bible app. He said, search the scriptures. That means read it again, and again, and again, and again. Ug ang balang espiritu magsugod mag-connector sa mga dots aron makasagot ka sa big picture. Let's be a church that knows the Bible. Aron dili ta malimbungan sa mga bakakon. Dili pa igo nga imong pastor kabalo, ikaw pud kinala mahibalo. Read the Bible. Read the Bible. Basa ang Biblia. Kini ang foundation sa atong pagtuo. O kasaligan yun ni. Si Pastor Mike, wala ko nakasabot sa tanan imong gisulti. Kabalaka, sunod na lang. I'll preach on again in 7 years. 7 years na ko. Dali 7 years pa wala pag-usap. At the right time, God will give you greater understanding. Just trust God, mas break siya kay kanimo.
Let's be people of the book. Amen? Tugon na mga ulo, yung mata.